Magampo ta. Balaan ug maluluyon nga Amahan sa langit nga nahigugma kanamo. Salamat sa pagtugot kanamo nga gitubos sa imong bililog dugo sa pagtigom sa imong tubangan niining panahona. Sa pagdaig sa imong dakong grasya, sa pagkat-on sa pulong o sa pagpakiguban sa balaang asembleya nga naglakaw uban sa Dios. Kami nagtuo nga ikaw uban kanamo nining panahona. Tanawa ang matag usa kanamo o kupti kami sa imong maluluyong kamot. Hinaot nga kami mobarog nga kumpleto pinaagi sa pulong ug sa balaang espiritu. O katagan sa kaalam ug kusog sa pagkinabuhi ingon imong mga anak nga walay kaulaw sa tibok namong kinabuhi. Kami nagampo alang sa mga iglesia sa among nasod ug sa tibok kalibutan. Ug alang sa mga kaigsuonan nga nagpadayon silang pagtuo sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa lisod nga mga sitwasyon. Giay sila sa imong madagayaon nga grasya, pulong o imong gamhanang kamot gikan niining dautan o hiwi nga kaliwatan. Hinaot nga ang ebanghelyo ipahayag nga mas gamhanan aron matuman ang dakong buhat sa kaluwasan alang sa daghang mga kalag. Kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pahingpit nga nakasabot sa imong gugma, hinaot nga imong ablihan ang ilang mga kasing-kasing aron masabtan nila ang imong dakong grasya o gugma. Makadawat sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo o giyay kami nga mag-uban sa pagpuyo alang sa imong kabubuton ug himaya sa nahaybilin nga mga adlaw. Ginoo nga naghatag kanamo sa mga pulong nga among gikinahanglan sa hustong panahon ug nagatudlo kanamo sa dalan nga angay namong subayon, ipadayag kanamo ang imong balaang kabubuton ug ang mga butang nga angay namong buhaton. Nagampo kami niini sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan sa Biblia, mga Salmo 116 o awit 116, verse 8 hangtod sa 9. Salmo o awit 116, verse 8 ug 9. Atong basahon ug dungan. Kay imong giluwas ang akong kalag gikan sa kamatayon, ang akong mga mata gikan sa mga luha, ug ang akong mga tiil gikan sa pagkahidalinas. Magalakaw ako sa tubangan ni Jehova sa yuta sa mga buhi. Atong basahon pod ang verse 12 hangtod 14. Verse 12 hangtod 14. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niya mga kaayuhan kanako. Dawaton ko ang kopa sa kaluwasan o pagasangpiton ko ang ngalan ni Jehova. Magabayad ako sa akong mga panaad kang Jehova o diha sa tubangan sa tanan niyang katawhan. Dinhi lang kutob. Nagkainit na ang panahon, dili ba? Matod pa, gikinahanglan ang kainit aron hustong mahinog ang mga tanom. Nagtuo ko nga ingon usab niya na ang mahitabo kanato. Kung natong atubangon ang nagkanilaing mga pagsulay o kalisdanan, mulig-on ang atong pagtuo o mahulma kita nga mga Kristohanon nga takos sa atubangan sa Dios. Ang labing importante natong buluhaton karong summer mao ang pagdala sa daghang tao ngadto sa Ginoo atol sa summer retreat aron sila maluwas. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan sa dagway sa tao aron sa pagluwas kanato. Bisan pa sa kamatayon sa krus
aron lukaton ang mga sala sa katawhan. Sa samang higayon, ang Espiritu Santo naglihok o nagpuyo sulod kanato. Nga naghatag kanato sa katakos sa pagpakailap sa mayong balita ngadto sa tibok kalibutan. Kita nga nakadawat sa grasya o kaluwasan gikan sa Dios. Sa Buhat o Gawa chapter 1 verse 8, apan managdawat kamo sa gahom sa diyang Espiritu Santo mukunsad kaninyo. Mga saksi ko kamo sa Jerusalem o sa tibok nga Judea o sa Samaria o hantod sa kinatumyan sa yuta. Human namatay, nabanhaw o misaka sa langit si Jesus, mikunsad ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Samtang ang 120 ka mga magtotoo nagtigom sa Jerusalem o nagampo nga mainiton, napuno sila sa Espiritu Santo o maisugong nagpahayag sa maayong balita. Tungod nini, 3,000 ka tawo ang naluwas o nabunyagan o sa usa lamang kaadlaw. Sa ulahi, laing 5,000 ka tawo ang naluwas. Ang Ebanghelyo unang gisangyaw sa Jerusalem ug mikailap sa tibok Judea ug Samaria. Dayon ngadto sa Roma, Europa ug Amerika. Sa ulahi, naabot sad kini sa atong nasod. Ang Ginoo mingon og mga saksi ko kamo ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ug naisakop kita sa mga nasod sa halayong sidlakan. Kung magwali ako sa Japan, moingon ako nga isip usa ka nasod sa halayong sidlakan. Kini usa ka dapit diin ang Ebanghelyo giwali sa katapusang mga adlaw. Mao kana ang ginasulti nako sa daghang mga hapon nga ang kinahanglang maluwas kung Ebanghelyo mas kailap nga ikawali ngadto sa mga hapon, matuman ang pulong sa Ginoo. Ug mga saksi ko kamo hangtod sa kinatumyan sa yuta. Human ini nasayod kita nga mabalik ang Ginoo sumala sa iyang gisaad. Busa bisan pa man nga adlaw-adlaw natong giwali ang Ebanghelyo, ang Summer Retreat usa ka dakong buluhaton nga nagkinahanglan sa tanan natong mga iglesia sa tibok nasod nga magkahiusa sa ilang kasing-kasing pinagi sa pagampo ug pag-ebanghelyo. Kinahanglan natong dadon ang atong mga pamilya, mga parente, mga higala ug mga silingan ngadto sa Ginoo aron ilang masabtan ang grasya sa Dios ug makadawat sa kaluwasan. Ngadto ako nga ang kinadaghanang tao makadawat sa kaluwasan matag tuig atol sa Summer Retreat. Walay pagduha-duha nga mulihok ang Dios sa atong taliwala samtang daghang tao ang nagkahiusa sa pagampo, pag-alagad o pagsangyaw sa ebanghelyo. Apil kitang tanan niining buluhaton aron ang gamhanang buhat sa Dios mahitabo pag-usab karong tuiga. Mahimo kini na ang katapusang higayon nga makahimo kita sa pagpahigayon sa Summer Retreat. Atong kanunay ngunaon nga mahimo kini na ang katapusang higayon. Atong hinumduman nga dili lamang kita nakadawat sa kaluwasan kundi kinahanglan usab natong isangyaw ang ebanghelyo aron maluwas ang uban. Ang tao wala mataw niining kalibutana aron lamang mukaon, magkinabuhi nga komportable, magantos ug dayon mamatay. Natawo kita aron makasabot sa grasya sa Dios ug makadawat sa walay katapusang kaluwasan. Miani si Jesus aron pagluwas sa mga makasasala ug ganiya kita aron dawaton kana nga kaluwasan. Dugang pa, dili nato kalimtan nga kita human nato masabti kini nga grasya ug maluwas, nagkinabuhi aron isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa mga wala pa maluwas, aron sila usab makadawat sa kaluwasan. Busa, base sa mga bersikulo nga atong nabasa, gusto na kong ipaambit ang usa ka mensahe nga naguluhan og atong balusan ang grasya sa Dios. Sa miaging semana, mubo na akong gisgutan ang mahitungod sa pagkinabuhi alang sa Ginoo. Pinagi sa iyang kamatayon, giluwas sa Ginoo ang atong mga kalag. Busa, alang kanato nga naluwas na, natural lamang nga igahin nato ang nahabilin natong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ug bisan pa man og susama kini og mensahe
Gusto na kong ipaambit kaninyo karong adlaw ang usa ka mensahe nga naguluhan o atong balusan ang grasya sa Dios. Ato makita sa bersikulo nga atong gibasa sa Salmo awit 116 verse 8. Kay imong giluwas ang akong kalag gikan sa kamatayon. Ang akong mga mata gikan sa mga luha ug ang akong mga tiil gikan sa pagkahidalinas. Ang bot pasabot sa naluwas siya kay imong giluwas ang akong kalag o gibalin sa kinabuhi. Ang akong mga mata gikan sa mga luha, bot pasabot iya kitang giluwas gikan sa kasubo o pagantos. O ang akong mga tiil gikan sa paghidalinas, bot pasabot nahulog kita sa sala o angayan nga moadto sa dalan sa imperno. Apan ang Dios nagsuporta og nagluwas kanato gikan niini. Mao nga sa verse 9, magalakaw ako sa tubangan ni Jehova sa yuta sa mga buhi. Ang yuta sa mga buhi nagpasabot nga samtang aniya kita nining kalibutana. Kinahanglan kitang magkinabuhi nga naglakaw diha sa presensya sa Dios. So wala pa kita maluwas, nagkinabuhi kita sa sala. Naisalaag gikan sa Dios ug mitalikod kaniya. Karon nga nadawat na nato ang kaluwasan sa atong mga kalag pinagi sa grasya sa Dios o gugma sa Dios. Angay lamang nga kita nga nakadawat nining maong grasya magkinabuhi sa nabilin natong kinabuhi. Magalakaw sa tubangan ni Jehova sa yuta sa mga buhi. Ang kinabuhing Kristohanon usa ka kinabuhi sa pagtuo at tubangan sa Dios ug takos alang sa Dios. Busa magalakaw sa tubangan ni Jehova ang tawo nga naluwas. Ang tawo nga naluwas na dili na angay magkinabuhi nga nahimulag sa Dios. Dili nato kalimtan nga naa kita sa presensya sa Dios. Kaya nakita niya ang kahimtang sa atong mga kasing-kasing ug ang atong pamaagi sa pagkinabuhi. Ang mga ginikanan dili malimot sa mga anak nga ilang gidala dinhi sa kalibutan ug gipadako. Padayon nila kining gigiyahan samtang sila nagatubo. Mao kanang kasing-kasing sa usa ka ginikanan, walay hunong nga naghatag og gugma kaayo og suporta hangtod sa katapusan. Bisan sa mga mananap, kung atong obserbahan, makita nato nga dili gayud nila biyaan sa ilang pananaw ang ilang mga anak. Gibantayan nila kini batok sa mga mabangis nga mananap nga mahimong mukaon kanila. Kung maginusara lang sila o adunay moduol nga mabangis nga mananap, mudagan lang sila o mutago. Apan, kung kuyog nila ang ilang mga anak, andam silang makig-away. Makita nimo ang ilang kaisog ug andam nga makig-away. Nganuman, aron panalipdan ng ilang mga anak. Bisan pagani sa risgo sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ang inahan maningkamot sa pagbuhat sa tanan aron maluwas sila. Sa susamang pamaagi, kita nga giluwas sa Dios gipanalipdan ug gitabangan niya. Sa Mateo 10:30, ang Dios mingon apan bisan pa mga buhok sa inyong ulo na isip nga tanan. Unsa ibot pasabot nga naihap sa Dios ang mga buhok sa atong ulo? Dili apan ang Dios mas nasayod sa tanan natong mga kahimtang kay kanato. Kung ang Dios makaihap sa mga buhok sa atong mga ulo, unsa pa may wala mahibalui sa Dios? Sa Mateo 10 verse 29, siya mingon, wala ba'y gabaligya ang duha ka mga gagmay nga langgam sa usa ka diyot? Bisan usa ka gamay nga langgam, ang maya nga walay bili. Sa verse 31, kamo mga labaw pa og bili kay sa daghan nga mga langgam. Dili ba siya magabiste og labaw pa kaninyo o kamo mga tawo nga diyutay ing pagtuo? Siya miingon sa pagkatinud kita naluwas gibantayan sa Dios ug wala niya kita kuhaa bisan sa makadiyot. Ang Dios nagtan-aw ug nag-obserbar kanato aron makita kung kita nagkinabuhi ba sumala siyang kabubuton. Busang kinabuhi sa pagtuo mao ang paglakaw sa tubangan sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Sa samang higayon, usa ka kinabuhi nga nagbalo sa grasya sa Dios. Unsa man akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niya mga kaayuhan kanako? Ang usa ka naluwas nga tawo nasayod kung unsa kadako o katingalahan ang grasya sa Dios. Ano maluwas ang makaluluoy nga makasasala nga nahimulag sa Dios?
nga nagpuyo sa sala o gitagana alang sa paghukom sa imperno, gipadala sa Dios si Jesus diha sa unod. Si Jesus katumbas sa Dios aron mahimong lukat alang sa tanang sala sa katawhan ug maluwas ang mga kalag. Namatay siya sa krus isip halad sa sala. Ug human mamatay ug mabanhaw si Jesus, napakita siya isip nabanhaw nga Dios sa daghang mga tao aron sila motuo nga si Jesus mao ang Kristo nga manluluwas. Ug human magpakita sa daghang mga saksi, misaka siya sa langit. Mibiya siya nga may saad nga mobalik pag-usab sa dihang ang ebanghelyo nawali na sa tibok kalibutan. Kita nga naa sa halayong sidlakan nagpuyo uban sa katapusang ebanghelyo nga giwali. Siguradong mubalik ang Dios sa dili madugay. Busa kita nga naluwas, dili angay malimot niini bisan sa makadyot nga kita nabuhi aron pagbalos sa grasya sa Dios. Ang atong mga ginikanan, ang nanganak, nagpadako, nagpaskwela, o nagtabang kanato nga mabuhi nga maayo. Gikan sa panlantaw sa tao, walay mas labaw pa sa grasya nga gihatag kanato sa atong mga ginikanan. Mao nga sa napulo ka sugo, upat niini alang sa Dios ug unom alang sa isig ka tawo. Ug ang usa niini mao ang tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Nganong kinahanglan natong pasidunggan ang atong mga ginikanan? Kay sila ang nanganak kanato. Nagpadako kanato ug nagtabang kanato. Adunay panultihon sa napulo ka libo nga mga sala, ang labing seryoso mao ang pagkadili mapasalamaton o pagkawalay pagtahod sa mga ginikanan. Naibalaan ba ninyo kini nga panultihon? Ang usa ka bata nga wala masayod sa kaayo sa ilang mga ginikanan o wala motuman kanila sa mga mata sa Dios, ilang gilapas ang usa ka labaw nga balaod. Busa ang usa ka tawo nga wala mahibalo unsaon pag-atiman sa iyang mga ginikanan, nakalimot sa importanteng papel sa usa ka tawo. Usa ka tawo nga walay utang kabubuton. Adunay mga tawo nga dili lang motahod sa ilang mga ginikanan apan mupasakit usab kanila. Labi na kung wala sila gitabangan sama sa ilang gilauman. Adunay mga tawo nga makasupak ug makapatay sa ilang mga ginikanan. Bisan kung dili kini makaabot na ining level sa pangunahuna, ang kaayo sa atong mga ginikanan usa ka dakong panalangin gikan sa panglantaw sa unod. Apan naggrasya sa Dios dili katandi nini. Bisan unsa pa kadako ang gugma sa usa ka ginikanan sa ilang anak, dili sila mamatay alang silang mga anak o maluwas ang ilang kaugalingong mga kalag. Apan aron maluwas ang atong mga kalag, ipadala sa Dios ang iyang anak diha sa unod ug gitugyan siya nga mamatay sa krus isip usa ka halad lukat. Kini usa ka dako katingalahang grasya. Karon sa bersikulo nga atong mabasa sa Salmo 116 o awit 116 verse 12, kini nag-ingon, sa tanan niya mga kaayuhan kanako. Aron maluwas kita, gibiyaan niya ang iyang himaya sa langit ug mianhi sa yuta. Giantos niya ang mga kalisdanan nga nasinati sa tao ug gitintal usab siya. Aron maluwas ang katawhan, bisan kung siya walay sala, gidawat niya ang kamatayon sama sa usa ka makaluluoy nga makasasala ug giantos ang kaulaw, ang kasakit sa krus, pag-ula sa iyang dugo o pagkamatay alang sa katuyuan sa pagluwas sa mga kalag. Busa kita nga natubos na gikan sa sala ug naluwas. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niya mga kaayuhan kanako. Kita karon nagpuyo aron sa pagbayad sa iyang grasya. Human nato madawat ang kaluwasan, kinahanglan kitang maningkamot sa pagbayad sa tanan nga grasya sa Dios
apan kita huyang kaayo aron sa pagbayad nining grasya o ang atong panahon mobuo ra kaayo aron sa pagbayad niini. Dili nato mabayaran kining tanan nga mga grasya. Apan kinahanglan kitang magkinabuhi uban ang katuyuan sa pagbayad niini. Adunay himno nga sama ni, "The grace you have shown in loving me, I can never repay. Yet, with a weak heart and a lowly body, I will be your servant." Dili ginato kaya nga suklian ang grasya sa Dios. Bisan tuod kita adunay maluya nga mga kasing-kasing og lawas, kita karon mga alagad sa Dios. Aron mahimo mga alagad sa Dios, kita karon walay kagawasan alang sa atong kaugalingon. Angin lamang nga kita magkinabuhi nga nahabilin sa atong kinabuhi alang sa Dios nga mao ang atong kinabuhi, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa atong kaluwasan. Busa ang Biblia nagsulti kanato kung unsa ka importante ang pagkinabuhi nga mutubag sa grasya sa Dios. Atong tanawon sa makadyot ang Salmo 103 verse 2 o awit, Salmo 103 verse 2. Awit o Salmo 103 verse 2. Sa verse 2, atong basahon, "Daygon mo si Jehovah o kalagko ug ayaw ikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan." Kalagko, mo kini ang giingon. Karon kita mutawag sa atong kaugalingong kalag. O kalagko, gihigugma o giluwas ako sa Dios. Kita mo ingon, "Daygon mo si Jehovah o kalagko." Sa atong Kristohanong kinabuhi, ang pagdaig usa ka butang nga dili mawala gikan kanato. Nibalaan ba nimo ang libro sa mga himno nga atong gigamit karon? Kung atong lantanawon ang mga sinulat sa ubos sa mga himno, atong makita ang mga tawo nga nagsulat niini nga mga liriko mismo nakadawat sa dakong grasya sa Dios o gipahayag kini ug mao kana kini ang mga himno. Ug unya kun kini mga pulong nga ibutang sa tono, kini mahimong usa ka himno ug atong kantahon kini karon. Ang sulod niini mao ang pagdaig sa iyang dakong grasya ug gugma. Sa matag higayon nga kita mokanta og mga himno, dili lang ang baba ang mokanta, ang atong kasing-kasing ug ang tibok natong kinabuhi kinahanglan nga usa ka pagdaig sa mga mata sa Dios. Ang Efeso chapter 1 verse 12 nag-ingon, aron kita mahimo nga alang sa pagdaig sa iyang himaya. Ug ang Isaiah 43:21 aron sila mga managbutyag sa pagdaig kanako. Adunay kalainan tali sa pagpahayag sa pagdaig ug sa pagkadaigon. Ang pagkadaig dili lang mahitungod sa mga ngabil. Apan ang atong kinabuhi kinahanglan nga usa ka pagdaig alang sa himaya sa Dios. Sama sa usa ka mag-aawit nga makadungog lamang og melody gikan sa usa ka musical score, mausab ang atong kinabuhi ug ang tanan natong gibuhat kinahanglan nga usa ka pagdaig sa grasya ug himaya sa Dios. Adunay bersikulo nga nag-ingon, sila managbutyag sa pagdaig kanako o alang sa pagdaig sa iyang himaya. Ang atong tibok kinabuhi kinahanglan nga usa ka awit sa pagdaig sa grasya ug himaya sa Dios. Sama sa naisulat, daygon mo si Jehovah o kalagko ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Human kita maluwas, kita maguna-una. Unsa may akong ibayad sa Ginoo alang sa tanan niyang katingalahang mga kaayuhan. Apan sa paglabay sa panahon, samtang kita nagkapuliki sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, atong nalimtan kana nga kaayuhan. Mao giingon, ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Dili gyud nato kini kalimtan. Kinahanglan dili nato kini kalimtan ang grasya sa Dios. Atong ablihan sa makadyot ang ikaduhang Kronikas chapter 32 verse 25. Ikaduhang Kronikas chapter 32 verse 25.
Ikaduhang Kronikas, chapter 32, verse 25. Apan si Ezekias wala mo balos pag-usab sumala sa kayuhan niya gihimo kaniya. Kaya ang iyang kasing-kasing nagpamahitason. Busa may kaligot-got nga nahulog di sa ibabaw niya og sa Juda og Jerusalem. Dinhi ato makita si Haring Ezekias, ang hari sa Israel. Siya ang hari sa Jerusalem mga 700 katuig sa wala pa moabot si Jesus. Ato sa paghari ni Haring Ezekias, usa ka talagsaong panghitabo ang naitabo. Si Sennacherib, ang hari sa Assyria, misulong uban ang iyang kasundaluhan o gilikusan ng Jerusalem. Tungod kay hingpit silang gilibutan, walay bisan kinsa nga makagawas o makasulod sa Jerusalem. Wala madugay, nautdan silang pagkaon. Nautdan gyud sila og pagkaon. Niabot sila sa punto nga gikaon na nila ang ilang kaugalingong mga anak. Gilibutan nila ang syudad. Gibilanggo sila hangtod nga mamatay sila sa ilang kaugalingong dapit. Og si Sennacherib, ang hari sa Assyria, nagpadala og usa ka opisyal aron mosinggit kaniya. Mingon ang opisyal, kinsa sa imong unahuna ang makaluwas kanimo gikan sa kamot sa gaman ng hari sa Assyria? Nagunahuna ka ba nga ang Dios nga imong gisaligan makaluwas kanimo? Sa samang higayon, siya mituaw sa Dios o nagpadalag sulat nga naghulga nga kung dili sila mo surrender dayon, silang tanan pagapatyon. Si Haring Ezekias miadto sa templo o gibutang niya ang sulat sa tubangan sa Ginoo og nagampo. Dios ko, tan-awa kini. Ang hari sa Assyria nagtamay kanimo, unsa imong buhaton? Unya, miabot si Isaías nga nag-ingon, ayaw kabalaka. Karong gabi una, laglago niya sila sa hingpit. Niadtong gabi una, 185,000 ka sundalong Assyriahanon ang naglibot sa Jerusalem ang nangamatay. Ang kasundaluhan sa Israel wala makapana bisan usa ka udyong. Ug niadtong panahon usa ka anghel ang migawas. Ang anghel sa Ginoo miabot ug ipamatay silang tanan. Mao kini ang paagi sa pagpanalipod sa Dios sa Israel. Nakadawat sila dakong mga panalangin. Human niini, nagkasakit pag-ayo si Ezekias ug hapit na mamatay. Usa nagampo siya pag-usab sa Dios. Dios, nagpuyo ako nga matinud-anon uban kanimo. Pasagdan mo lang ba ako nga mamatay? O giatubang niya ang iyang naong sa bungbong o nagpadayon sa paghilak samtang nagampo. Busa gipadala sa Dios si propeta Isaías aron moingon, nadungog ko ang imong pagampo. Dungagan kog 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Dili lang kay giayo sa Dios ang usa ka tawo nga hapit na mamatay, apan ginungagan pa niya og 15 ka tuig ang iyang kinabuhi. Nakadawat si Ezekias og dakong panalangin gikan sa Dios. Apan kung atong tan-awon ang tudling nga atong nabasa sa verse 25, apan si Ezekias wala mo balos pag-usab sumala sa kayuhan niya gihimo kaniya, kay iyang kasing-kasing nagmapamahitason. Tungod iyang kasing-kasing gibayaw, iyang nalimtan ang grasya sa Dios. Wala niya kini balusi. Tungod kay nakadawat siya dakong grasya, kinahanglan unta nga nagkinabuhi siya sa pagbalos sa grasya, nga nagkinabuhi alang sa himaya sa Dios. Apan giingon, busa may kaligot-got nga nahulog di sa ibabaw niya og sa Juda og sa Jerusalem. Ang kapungot sa Dios midangat kanila. O kung tanawon ang verse 26, ugaling si Ezekias nagmapainubsanon sa iyang kaugalingon tungod sa garbo sa iyang kasing-kasing. Siya ug ang mga pumuluyo sa Jerusalem, mao ang kaligot-got ni Jehova, wala mudangat kanila sa mga adlaw ni Ezekias. Maayo na lang kay naginulsol si Ezekias sa iyang garbo. Sa pagkalimot sa grasya sa Dios o sa pagkapakyas sa pagbayad niini. Bisan tuod nakahukom ang Dios nga ipahamtang ang silot sa panahon ni Ezekias,
wala niya kini gihimo tungod kay mibalik siya sa kinabuhi sa pagbayad sa grasya sa Dios. Giingon nga ang mga tao nagpaubos usab silang kaugalingon. Nahibalaan ba ninyo kung unsa kadako nga sala alang niadtong nakadawat sa grasya sa Dios nga dili magbayad sa grasya? Kung atong hunaon-naon ang kaayo sa atong mga ginikanan, kung atong hunaw-hunaw ng kaayo sa itong mga ginikanan, kung unsaon nato kini pagbalos sa hingpit. Bisan unsa pa nato sila kaalagaran o higugmaon, dili gyud nato hingpit nga mabalos ang kahiladmon sa ilang gugma. Unsa pa kadako ang walay katapusang grasya sa Dios. Atong hunaw-naon ang kadako sa maong grasya aron maluwas ang usa ka makasasala sama kanako. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak sa tawhanong porma aron mamatay sa krus isip usa ka halad nga nagula sa bililong dugo aron ang atong mga sala mapasahilo hangtod sa hangtod. Giyatagan niya kita sa abilidad sa pagsabot sa grasya o maluwas pinaagi sa pagtuo. Dili nato angay kalimtan ang singgit sa Psalms 116 verse 12. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Daghang mga tao nining kalibutana ang nagpuyo nga wala hingpit nga nahibalo nining kamatuoran. Apan kita nga naluwas dili angay kalimtan kini. Ang tao nga tinuod nga nakasabot sa grasya sa Dios ug naluwas pinagi sa pagtuo karon nagpuyo nga adunay usa ka tumong sa una-una. Ang pagbalo sa grasya kung kita maluwas ang atong mga kasing-kasing muawas sa mga luwa ug pasalamat samtang kita moingon. Salamat Ginoo. Sa Pinadayag chapter 2 ato makita nga ang simbahan sa Efeso tinuod nga usa ka modelo nga simbahan sa daghang paagi. Nagkugi sila nagpadayon ug nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Apan bisan pa sa tanan nilang maayong mga buhat, gipadlong sila sa Dios. Sa Apokalipsis 2:4 nga nag-ingon, imong gibiyaan ang imong nahaunang gugma. Ang pagbiya sa inyong unang gugma mao ang pagkawala sa nagdilaab nga gugma ug pasalamat nga inyong gibati sa diyang inyong nasabtan ang grasya sa Dios nga nagaluwas pinagi sa pagtuo. Mao ka na hinungdan nga kinahanglan nimong hinumduman kung diin ka nahulog. Kinahanglan nga magkinabuhi ka sa paagi nga nagikan sa imong unang gugma. Apan kini nawala na. Mao nga sa Apokalipsis chapter 2 verse 5, busa hinumdumi kung din ikaw mahulog ug maginulsol ka og buhata ang unang mga buluhaton. Kini nagpasabot sa pagpuyo sa usa ka kinabuhi nga gipalihok sa gugma. Ang gugma dili lang usa ka butang nga gipakita sa mga pulong. Kini usa ka kinabuhi nga mitubag sa grasya sa Dios pinagi sa mga buhat. Apan gibiyaan na nila ang ilang unang gugma. Busa ang kasulatan nagpasidaan. Kaya kung dili mo ana ako kanimo, pagkakuhaon ko ang imong tangkawan sa iyang dapit, gawas kung ikaw maghinulsol. Ang bulawan nga tagkawan nga gisgutan sa Pinadayag chapter 1 hangtod 3 nagtumong sa 7 ka mga iglesia o simbahan. Ang hulagway sa iglesia di ang Espiritu Santo nagtrabaho. Ang pagtangtang sa bulawan nga tagkawan nagpasabot sa pagbiya sa Espiritu Santo. Ang Dios nagbuhat sa tanan niyang buhat pinagi sa Espiritu Santo. Ang pagbago sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon mao ang buhat sa Espiritu Santo. Ug ang kaluwasan sa daghang mga kalag mao usab ang buhat sa Dios. Apan kung ang Espiritu Santo mobiya, wala nay mahibilin. Wala nay mahitabo. Wala na nabilin gawa sa pagkaluwas. Mingon ang Dios, kay kung dili mo ana ko kanimo pagakuhaon ko ang imong tangkawan sa iyang dapit, kini nagpasabot nga ang Espiritu Santo mobiya. Kinang tanan nasayod niini. Ay matag usa ka nato kinahanglan nga makasabot sa grasya sa Dios ug maningkamot sa pagbalos sa iyang grasya. Nga nag-ingon, unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niya makaayuhan kanako. Ang Biblia naghataw og daghang mga paagi sa pagbalos sa iyang grasya. Busa akong gitun-an kini o kinabuhi aron pagbalos ni ana nga grasya. Bisan tuod dili nato kini hingpit nga mabalos. Dili ba ngay natong balusan kini uban ang kinasing-kasing nga pagpasalamat ug matidun-anon nga pag-alagad? Apan kung ang usa ka Kristohanon makalimot niya ng grasya ug magkinabuhi sumala sa unod, ang Dios masuko. Ang Espiritu Santo mobiya niya ng tawhana. Kung mahitabo ka na, dili na siya mabuhi o maayong kinabuhi diya sa pagtuo. Human kita maluwas,
Gusto sa Dios nga kita magpadayon sa pagdawat sa iyang daghang grasya. Aduna espirituhano mga panalangin nga aduna usab pisikal nga mga panalangin. Apan kung kita magkinabuhi nga ingon ni ana, kining tanan maputol. Nasabtan ba ninyo? Busa ang pagkinabuhi nga nakalimot sa grasya sa Dios usa ka dakong sala. Ang pagkawalay utang, kabubuton, usa ka dakong sala. Dili gid kita angay nga ingon ni ana. Ug sa tanang paagi sa pagbalo sa grasya sa Dios, ang labing importante mao ang pagpakaylap sa ebanghelyo sa Dios. Ang pagpaambit sa ebanghelyo aron daghang mga kalag ang maluwas tungod sa dakong grasya nga atong nadawat gikan sa Dios. Mao kana ang labing importante nga paagi sa pagbalo sa iyang grasya. Atong ablihan ang Salmo 118 verse 17 o awit 118 verse 17. Atong basahon ug dungan, dili ako mamatay kung dili mabuhi ako, ug gipahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Dili ako mamatay kung dili mabuhi ako. Human maluwas, ang ubang mga tao moingon, unta mamatay ako dayon. Kung sila nagantos, sila moingon, gusto kong makauban ang Ginoo dayon. Mahimo kining mahitabo. Bisan si Apostol Pablo, nagpahayag niya na sa makadagang higayon. Tungod kidaghan na siya naagian nga mga pagantos. Mao kana ang hinungdan nga gusto usab niya nga makauban ang Ginoo sa makadagang higayon. Apan human kita maluwas, kung tungod lang kay adunay gamay nga pagantos, gusto nato makauban dayon ang Ginoo, ang maong pangunahuna usa ka dako nga sayop. Kinahanglan una kitang magkinabuhi nga husto aron mabayaran ang grasya sa Dios, dili ba? Dili lang nato gusto nga moatubang sa Ginoo nga dili labing minus magkinabuhi alang kaniya. Mao kani hinungdan nga nung giingon sa Psalms 118 verse 17, dili ako mamatay kun dili mabuhi ako. Adunay rason nga nung kinahanglan kitang mabuhi ug dili una mamatay. Daghan pa kitag angay buhaton, dili ba? Mao nga Psalms 118:17, dili ako mamatay kung dili mabuhi ako o igapahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Unsa nga mga buhat? Ang mga buhat nga gibuhat sa Dios. Unsa ang mga buhat sa Dios? Gilalang niya ang mga langit ug ang yuta. Gilalang niya ang tanang mga butang. Ug siya ang nagkontrolar sa tanang binuhat. Apan labaw pa niya na ang labing dako nga buhat nga gibuhat sa Dios, mapaghatag sa iyang buktong anak sa dagway sa tao aron pas-anon ang mga sala sa tibok kalibutan diha siyang lawas. Mamatay sa krus isip halad alang sa pagtabon sa sala. Giula ang iyang dugo aron mapasaylo ang atong mga sala hangtod sa hangtod. Bisan ang Dios dili makahimog bisan unsa nga labaw pa niini. Kung ang Dios makaluwas lamang sa atong mga kalag pinagi sa iyang pulong ug gahom, anong ipadala niya ang iyang bugtong anak sa dagway sa tao ug pasagdan siya nga mamatay sa krus? Ang Dios mo'y usa ka matarong nga Dios. Mao giingon sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kana ang hustisya sa Dios. Apan luwason ba sa Dios pinagi lamang sa iyang pulong ug gahom ang mga kalag nga paghukman o pagalaglagon tungod sa bayad sa sala? Ang Dios dili usab makahimo niana. Kinahanglan adunay mamatay ingon halad sa sala. Busa aron maluwas kita, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak. Siya nga sama sa Dios sa dagway sa tao ug mipas-an sa iyang lawas o gipas-an sa iyang lawas ang tanang kasalanan sa katawhan. Si Jesus mo ang Dios nga nahimong tao ug isip tao wala gayud siya makasala sa makausa. Kay ang matarong nga tao lang ang mamatay para sa mga makasasala, dili ba? Busa sa unang Pedro chapter 3 verse 18, kinag-antos usab si Kristo sa nakausa tungod sa mga sala. Ang matarong tungod sa mga dili matarong aron kita pagadad-on niya ngadto sa Dios. Si Jesus namatay isip atong puli aron sa pagluwas kanato ug sa pagdala kanato ngadto sa presensya sa Dios. Mao kun ang buhat nga nahimo sa Dios ug mo kanang kinahanglan natong ipahayag. Mao kun ang labing importante nga buluhaton nga kinahanglan natong buhaton. Sa Roma 10:14, gingon usab na unsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuo. Unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hidunggi. Ug unsaon nila ang pagkadungog nga wala may magwawali. Ug unsaon sa pagwali nila gawas kung sila ipadala. Sa John 20 verse 19, ug sa mosunod nga mga bersikulo, ang nabanhaw
nga Ginoong Hesus may pakita og maingon, ingon niya nga Amahan, nagsugo ka nako sa mong pagkaagi, ako nagasugo kaninyo. Gipadala sa Dios si Jesus aron mamatay sa krus ug mag-ula siyang bililon nga dugo aron maluwas ang atong makalag. Ug karon siya maingon sa maong pagkaagi, ako nagasugo kaninyo. Iya kitang gitugyanan ug sa buluhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Pagkanindot nga buhat. Gibuhat sa Ginoo ang buhat sa pagtubo sa sala sa katawhan didto sa krus. Apan kung walay magpahayag niini, kinsa ang maluwas? Kung saon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hindunggi. Kung saon nila ang pagpakadungog nga wala may magwawali. Kung saon sa pagwali nila gawas kung sila ipadala. Kita gipadala unsaon man nato nga dili makawali sa ebanghelyo. Kita mo ang mga tawo nga gipadala aron sa pagpamatuod mahitungod sa ebanghelyo ug sa grasya sa Dios. Kinahanglan dili nato kalimtan kana isip mga pinadala. Ibutang ta nga ang usa ka ambasador sa usa ka nasod gipadala aron magrepresentar sa iyang nasod o ipahibalo ang mga kahilihukan niini sa ubang lugar. Apan sa pagpaingon didto, ingnon ta nga nakalimot siya sa iyang misyon. Tungod kay nalingaw siya sa mga makalingaw nga mga butang sa iyang nakita, nga iyang nakita. Nalinga siya o nga nakalimot siya kung nganong naa siya didto o ang papel nga iyang himon isip ambasador. Unsay mahitabo? Sa 2 Korinto chapter 5 verse 20, busa mga tinugyanan kami tungod kang Kristo. Kita mao ang mga nagapamatuod mahitungod kang Kristo. Mao giingon, dili ako mamatay kun dili mabuhi ako. Ug gigapahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Nantumong kini sa pagpahayag kung unsay gibuhat sa Dios aron sa pagluwas kanato. Busa sa awit o Psalm 66 verse 16, umari ka og patalinghog nga tanan kamo nga nanghadlok sa Dios ug igapahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Nasayod kitang tanan kung unsay gibuhat sa Dios alang sa atong mga kalag, dili ba? Busa ipahibalo nato kini. Umari og patalinghog nga tanan kamo nga nanghadlok sa Dios ug igapahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Ang labing importante nga paagi sa pagbalos nato sa grasya sa Dios mao ang pagmantala sa dakong buhat nga iyang nahimo. Kini mao ang grasya sa kaluwasan. Dili ba ang Dios naghalad bisan sa iyang bugtong anak ngadto sa kamatayon sa krus aron sa pagluwas kanato mga makasasala? Kung kita dili mo sangyaw sa ebanghelyo, kana nga sakripisyo mahimong kawang. Kinahanglan nga ipahayag ang ebanghelyo. Aron dili mahimong walay pulos ang sakripisyo ni Jesus. Kung ang mag-uuma, magtanom og binhi, apan kung hinog na ang mga tanom, dili nimo kini anihon o pasagdan lang nga madunot. Ang tanan nimong kahago mausik. Busa sa John 4:35-36, mingon si Jesus, nagaingon ako kaninyo, iyahat ninyo ang inyong mga mata ug itanaw ninyo sa kaumahan nga mga maputi na aron paganihon. Ang mag-aani magadawat og suhol. Ang mag-aani nagtumong sa mga tawo nga naluwas o nagsilbi nga mga ani sa mga kalag. Dugang pa nga giingon, ang mag-aani magadawat sa suhol o magatigom og mga bunga ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung kita mosangyaw sa ebanghelyo, kita magtigom og bunga nga mutultol sa kinabuhing dayon. Mingon usab, aron ang magapugas ug ang mag-aani managkalipay sa tingob. Ang Ginoong Hesus na imong sama sa usa ka lugas sa trigo nga namatay sa krus aron matuman ang buhat sa kaluwasan. O kita mga ani nga nagdala sa mga tao aron makadawat sa kaluwasan nga iyang giandam. Busa sa ika-18 nga siglo, ang mga Puritano o Puritans aktibong mihimo sa misyon sa kalibutan. Ang ilang panawagan nahimong atong anihon ang mga bunga sa kahago sa kordero. Sa ato pa, ang kordero sa Dios namatay sa krus ug miula siyang bililon nga dugo aron maluwas ang katawhan. Busa kinahanglan natong tigumon ang bunga sa iyang paghago. Kung dili nato kinianihon ang paghago sa kordero sa iyang kamatayon sa krus, mahimong makawang. Iyang gipiyal kanato kining importante kayong responsibilidad. Mingon si Jesus sa Mateo, kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibok kalibutan o mapildi kaniya ang iyang kalag? Kung unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag? Ang kinabuhi nga giingon nga mas importante kaysa tibok kalibutan, wala magpasabot sa pisikal nga kinabuhi nga mulungtad lamang o pipila ka dekada, kung dili sa kalag nga dunay kinabuhing dayon. Kini nagtumong sa kalag aron maluwas ang atong mga kalag.
ang bugtong anak sa Dios namatay sa krus. Ingon niya ang gugma sa Dios kanato, ingon niya kadako ang iyang sakripisyo. Pananglitan, kung mupuhunan ka og daghang salapi aron mahimo ang usa ka butang, apan dili nimo kini matapos, walay kapuslanan. Busa tungod kay ang Dios mihatag og ingon kadako nga grasya aron matuman ang buhat sa kaluwasan. Unsang mahitabo kung dili nato isangyaw kana ang kamatuoran? Sama nga atong kaugalingong kalag, importante kayo mausab ang sauban. Gingon sa Hebreo, unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ang ingon nga kadako nga kaluwasan. Ang gitumong sa ingon nga pagkadako nga kaluwasan, kini nagtumong sa atong mga kalag nga nakadawat sa kaluwasan di akan Kristo Jesus. Ang paglalang sa tanang butang sa langit, sa yuta o sa pagmando sa kalibutan o sa kadako nga buhat sa Dios. Apan unsa ang mas dako nga buhat kaysa niini? Kini ang buhat sa Dios sa pagluwas sa kalag sa tao. Unsa ang labing buhat nga labaw pa kaysa grasya nga nahimo pinagi sa sakripisyo sa Dios iyang bugtong anak? Mao kita mismo dili gani makahunaw na unsa kadako ang kaluwasan nga atong nadawat. Bisan ang naluwas nga mga Kristohanon, wala nila kinihingpit nga nasabtan. Giisip nila nga ang kaluwasan o sa kataphaw nga kasinatian. Sa diyan nagsangya ako kaniadto sa probinsya sa Julanamdo, daghang batan-on didto ang naluwas. Halos tanan nga mga membro sa choir naluwas usab. Apan usa ka tigulang nga leader ni ana nga simbahan miduol kanako. Siya mingon, "Anong gihatagan nimo bili ang usa ka kaluwasan nga dili kayo importante?" Ingon ko, "Unsa imong giingon? Katong nga tigulang usa ka adunahan nga tawo." Papasigurbuhon siya sa kadaghan sa mga tinukod sa simbahan ngayon gitukod. Samtang mga batanon, nagmaya sa ilang kaluwasan tungod sa pangsangyaw sa ebanghelyo. Siya maingon, usa ka kaluwasan niya kawang. Busa gipangutanan nako siya, unsa may imong gisulti? Gitawag mo ba kini ang kaluwasan nga walay kapuslanan? Ang kaluwasan ba usa ka butang nga kawang? Sa diya nga siya nagunaw na, may tungod nini, siya nakaamgo sa iyang sayop. Nasipyat lang akong dila. Bisan og nangayo siya og pasaylo apan sayang kasing-kasing, giisip niya gihapon nga walay kahulugan og taphaw ang kaluwasan. Ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan kita nakadawat. Apan tungod kay mga tawo wala magtagad niini, sila makadawat sa kaluwasan. Kung usa ka tawo nasayod nga ang kaluwasan sa iyang kaugalingong kalag maong usa ka dako ang kaluwasan, dili ba niya isipon ang kaluwasan sa uban nga dako importante usab? Naibalaan ba nimo kung unsa ka dako nga butang alang kanato ang pagluwas sa usa ka kalag? Ang bugtong nga anak sa Dios namatay aron sa pagluwas sa usa ka makasasala sama kanako. Mao nga bisan kun mamatay aron sa pagluwas sa laing kalag kana usa ka talagsaon nga butang sa mata sa Dios. Sa panahon sa unang simbahan nga mabasa sa libro sa mga buhat, taliwala sa mga apostoles, walay usa kanila nga nagpuyo, nga komportable ug namatay sa kalinaw. Silang tanan nahimo mga martir samtang nagsangyaw sa ebanghelyo. O dili lamang sa mga apostoles kung imong tan-awon ang buhat kapitulo 8, dihay dakong pagluto sa Jerusalem. Human ang diakono nga si Esteban gibato hangtod mamatay samtang namantala sa pulong. Sa buhat o gawa chapter 8 verse 1, ug miuyon si Saulo nga pagapatyon si Esteban. Ug niadtong adlaw nabuhat ang usa ka dakong paglutos sa iglesia nga didto sa Jerusalem. Ug ang tanan nagkatibulaag sa mga yuta sa Judea ug sa Samaria gawas sa mga apostoles. Ingon niya na ang pagkasulat. Ang mga tawo nagkatibulaag sa nilaing kayutaan. Ang ilang pagkatibulaag sa nilaing mga dapit dili resulta sa kahadlok nga patyon sila sa mga Hudyo. Apan tungod kay sa gipadala aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa gawa chapter 1 verse 8 sa Jerusalem o sa tibok Judea o sa Samaria o hantod sa kinatumyan sa yuta. Apan nganong nagtigom lang sila sa Jerusalem, sa diyang mihabot ang paglutos, sama sa dihang gibunan ang kalayo aron mapalong kini. Atong tanahon sa buhat chapter 8 o gawa chapter 8 verse 4. Busa kadtong mga nagkatibulaag, nagapanglangyaw nagapangwali sa pulong. Busa kadtong mga nagkatibulaag, adunay usa ka dakong pagluto sa Jerusalem. Mga silang tanan nagkatibulaag ngadto sa lain-laing mga dapit. Nagtago ba ang mga nagkatibulaag tungod kinahadlok sila sa mga Hudyo? Dili.
Kato nagkatibulag adunay talagsaong pagtuo bisan asa sila moadto ilang giwali ang pulong sa ebanghelyo. Dili lang ang mga apostoles ang nagsangyaw, ang matag Kristohano nagsangyaw sa ebanghelyo. Karon kinahanglan usab natong isangyaw ang ingon kadakong ang kaluwasan. Kung atong tanawon sa Efeso chapter 5 verse 10 nga pagkaayuhon ninyo ang kahamutan sa Ginoo. Hibali unsa sa imong unahuna ang butang nga makapahimuot sa Dios. Sa Lucas chapter 15:17 nga sa mong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maginulsol. Ang Dios mas nalipay sa usa ka makasasala nga naluwas kaysa kasiyaman ug siyam nga matarong. Naluwas nga mga tao nga nagsaulog sa usa ka kumbira. Naibalaan ba nimo kung unsa kadako nga kalipay sa Dios? Kung ang matag tao maluwas, unsay angay natong buhaton? Kung gusto natong malipay ang Dios kanato, bisan tuod daghang mga butang nga makapalipay sa Dios, ang labing dako nga butang nga iyang gikalipay mao ang pagdala sa usa ka makasasala at ubangan sa Dios aron maluwas. Kana mao ang buhat nga labing makapahimuot sa Dios. Mao kanang kalipay sa Dios. Kung basahon nato ang Lucas chapter 15 atong mabasa ang sambingay sa anak nga mausikon. Nilayas siya sa iyang amahan, giwaldas ang tanan, ug niabot sa punto nga hapit na siya mamatay. Apan sa mibalik siya sa iyang amahan, atong mabasa kung unsa kadako ang kalipay sa amahan sa pagbalik sa iyang anak. Kay kining akong anak namatay na, ug nabuhi pag-usab, siya nawala na ug hingkaplagan ug sila misugod sa paglipay. Sa diyang anak na nawala, nahimong makalilimos o mibalik sa iyang amahan. Nalipay kayo ang amahan. Kanang amahan nagrepresentar sa Dios. Ang mausikon nga anak nagrepresentar sa tanang makasasala. Sa diyang ang usa ka makasasala maginulsol, ang Dios malipay niya ng pagiha. Ug aron maglipay ang amahan ug ang anak nga nawala, usa ka inosenteng nating baka gipatay puli niini. Nangaon sila sa pinatambok nga ating baka ug nagsaulog. Aron sa pagluwas sa mga makasasala sama kanato, ang bugtong anak sa Dios namatay sama sa usa ka kordero. Ug sa diya nga kita motuon ni ana nga kamatuoran ug mudawat sa kaluwasan, ang Dios malipay. Busa, unsa ang butang nga labi makapahimot sa Dios? Si Apostol Pablo maingon sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 9, busa usab naninguha kita nga bisan sa sulod kung sa gawas sa lawas makapahimot kita kaniya. Ang butang nga labi makapahimot sa Dios mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo aron ang makasasala maluwas. Kini mao ang labing dako nga buhat. Dili ba angay natong buhaton kana nga buluhaton o trabaho? Busa magsugod na ang atong summer retreat sunod bulan. O gamay na lang ang nahabilin nga panahon. Adunay 7 ka batch sa mga retreat hangtod sa Hulyo 8 o July 8. Busa kinahanglan nga magampo o maghimo daan og mga plano. Bisan pa nga ang pag-apil sa usa ka butang nga angay pasalamatan, ang pagpakita og pag-apil nga walay mga plano o nangandam nga diligo, makita nato kini matagigayon nga moadto kita sa retreat. Sa naglagiting nga kainit ang mga sisters nagiya sa mga tao sa kadalanan. Ang mga igsuon nagtinabangay sa nilaing mga paagi. Ang uban nagserbisyo sa kusina duol sa nagbukal nga mga kaldero o mga kalha. Ang uban naghugas sa mga plato. Ug ang mga igsuon nagbantay sa mga tao sa retreat center sa tibuok gabi isip mga marshal. Samtang matay igsuon na lalaki o babae mobuhat sa ilang pagserbisyo. Unsay bot pasabot ani? Kini nagpasabot pinagi sa pagbuhat niini, may muusab nako ang akong labing maayo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Pagkaindot tan-awon sa mga mata sa Dios ug pagkadako sa kalipay sa Dios kung ang mga igsuon mobuhat niini. Kung walang kakugi o sakripisyo sa mga kaigsuonan nga sama nila, unsaon nga dunay mga tawo nga maluwas. Sa diyang dadon dinhi ang mga bagong mga tao human sila matingungaon sa og balik-balik nga gidapit sa mga igsuon, ilang gilingyo ang ilang mga mata nga nag-ingon,
Unsaon man pagkahimong dako kayong building nga natukod taliwala sa usa ka bukid. Sila mo bisita sila sa retreat center sa unang higayon, kasagaran matingala sila sa atong building. Apan sa ulahi ang tinuod nga makapahinga nga ngadto kanila mao kini bisan sa grabeng kainit sa panahon nga kasagaran mangadto ang mga tawo sa baybayon o sa mga lugar nga bugnaw aron maglingaw-lingaw kanang daghan man kaayong tawo nga ang nagtigom dinhi sa tunga-tunga sa kabukiran. Unsa man ang ilang gibuhat dinhi? Murag katingad-an kini mga tawhana. Apan samtang nagtan-aw sila di ay ingon ni ana ang kahimtang. Nagtulo ang singot sa ilang mga naong apan lapad ang pahiyom sa ilang mga ngabil. Katingad-an apan murag dili man sila buang. Sa ulahi nakurat na usab sila samtang naminaw sa mga pulong. O pagkahuman ni ana, dili na sila makabiya hangtod nga madawat nilang kaluwasan. Hangtod nga maluwas sila. Mga kaigsuunan taliwala sa daghang mga tawo nga nagampo ug nagtinabangay sa usag-usa. Sa Efeso chapter 3 verse 20, sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Ang Dios nagabuhat sa atong taliwala. O gingon karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kun yunahuna. Ang Dios nagabuhat sa atong taliwala. Busa kung kita magampo, magtinabangay o magtinabangay, ang Dios nagabuhat uban kanato. Wala kini magpasabot nga tungod lang kay maayo ang pagsangyaw sa pastor. Diya dayon adunay usa ka buhat sa kaluwasan. Dili kini mahimo kung wala ang pag-ampo, paghagaw, pagtinabangay sa daghan nga mga kaigsuonan. Tiliwala niya itong mga butanga, ang Dios nagbuhat. Ingon mga tao nga naluwas, kita kinahanglan nga dili mawad-an sa atong trabaho o walay mahimo. Nagunahuna ta, bisan kung dili nako kinibuhaton, adunay daghan pa nga mobuhat. Oo, adunay daghan. Apan isulti ba nimo ang parehas nga butang sa tubangan sa Ginoo? Sadiyang sinang gipangutan na unsa imong gibuhat. Muhimo ba ka ba niya nga pagpasangil? Ang Ginoo mismo una nga nagbuhat niini nga buhat sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Atong ablihan ang Biblia sa Marcos chapter 1 verse 14. Marcos chapter 1 verse 14. Marcos chapter 1 verse 14. Verse 14 ug 15. Akong basahon. Verse 14. Ug sa nabilanggo na si Juan, miabot si Jesus sa Galilea nga nagawali sa mayong balita sa gingharian sa Dios. O nagaingon, ang panahon na tuman na, ug ang gingharian sa Dios sa duol na, maginulusol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Human sa katluan, katuig o 30 katuig nga pribadong kinabuhi ni Jesus isip sa kaordinaryong tao, nagsugod diyang tulog tunga katuig nga publikong ministeryo. Sa diyang gibunyagan si Jesus ni Juan nga tigbautismo dito sa suba sa Jordan ug sa diyang gidakop og gipriso si Jesus miadto si Jesus sa Galilea nga nagwali sa maayong balita sa Dios. Karon, unsa man ang labing unang butang nga gibuhat ni Jesus sa iyang publikong ministeryo? Kini mao ang pagwali sa maayong balita sa Dios. Mo kining unang nga gibuhat ni Jesus ang pagwali sa ebanghelyo sa Dios. Ug nagingon, ang panahon na tuman na pangingharian sa Dios sa duol na, maginulusol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Miabot na ang panahon. Kung imong tan-awon sa daang tugon, kini nanagna nga si Kristo moabot sa Galatia chapter 4 verse 4 hangtod sa 5, apan sa pag-abot sa kahingpitan sa panahon, gipadala sa Dios sa iyang anak nga natawo sa usa ka babaye, natawo sa ilalom sa kasuguan. Apan sa diha miabot na ang kahupnganan sa panahon, si Kristo miabot. Nagwali o nag-ingon, ang panahon natuman na. Unsang orasa ang gipasabot ini, ang gisaad nga panahon mo ang pag-abot ni Kristo. Si Jesus mismo ang gingharian sa Dios. Dili bang pagdawat kang Kristo mausab ang pagdawat sa gingharian sa Dios imong kasing-kasing? Ang paghinulsol mao ang pagkaamgo kun unsa ka grabe nga sala sa tubangan sa Dios.
Pagbalik ngadto kaniya, pagdawat sa iyang grasya ug pagkaluwas, ang pulo nga paghinulsol nagpasabot sa pagbasol o pagbag-o sa mga paagi pinagi sa pagkaamgo nga ang usa ka makasasala. Ang pagbati lamang sa kasubo tungod sa sala dili tinuod nga paghinulsol. Unsang gibuhat ni Judas Iscariote, human niya gibudian si Jesus sa 30 ka pirasong plata. Sa diyang bibiya ang yawa nga nagkontrolar sa iyang kasing-kasing, si Judas nakaamgo. Nagunauna siya, unsa may akong gibuhat? Ang akong magtutudlo, wala magbuhat sa og dautan kanako, apan nganong ako nagbudi kaniya. Busag giuli niya ang 3 ka pirasong plata ug maingon, nakasala ako sa pagtugyan ko sa dugo nga walay sala. Apan gitawag nila siya, talawan ug maingon, unsa may amo? Ikaw ang mahibalo. Busa gisalibay ni Judas ang 3 ka pirasong plata dito sa templo ug milakaw siya nga nagunahuna. Ang tawo nga sama kanako kinahanglang mamatay, miadto siya sa pangpang ug nagbitay sa iyang kaugalingon. Kini giingon sa Buhat chapter 1 verse 8. Ug adunay ni sulat nga pinagi sa 3 ka buk nga salapi nga gisalikway ni Judas. Kung atong hunaw-naon ang paghilak o pagbako tungod sa sala, hunaw-naon sa kadako ang pagantos o kasakit nga gibati ni Judas nga nagbitay o naghikog. Siya naguna-una, ang usa ka tawo nga sama kanako kinahanglang mamatay. Kana bang gitawag og paghinulsol? Dili. Nagantos siya sa iyang sala. Ug naghinulsol siya, apan wala siya mausab, nakabig unta siya. Ang paghinulsol mo ang pagsabot sa imong sala ug pagdawat sa kaluwasan. Kunang usikan nga anak, bag-o lang milingkod ug maingon, ako ania nga nagakamatay sa kagutom. Siya mamatay, kinahanglang mubangon siya ug mubalik sa iyang amahan. Tinuod kini nga paghinulsol, dili ba? Si Jesus maingon, maghinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Atong tanahon ang Marcos chapter 1 verse 38. Ug siya maingon kanila, mangadto kita sa mga lungsod nga silingan aron magawali usab ako didto. Kaya lang nini mianhi ako ug miadto siya sa ilang mga sinagoga sa tibok ng Galilea, nagawali o nagahingilin sa mga yawa. Si Jesus kay miadto sa bukid sa pagampo ug didto nagampo siya sa Dios sa tibok gabii. Ug siya usab miadto bisan asa aron sa pagpadayon sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Siya mingon, mangadto kita sa mga lungsod nga silingan aron magwali usab ako didto. Kaya lang nini mianhi ako. Siya mingon nga tungod niini ang rason. Siya mianhi aron sa pagsangyaw. Namatay ba si Jesus sa krus? Sa wala pa siya mamatay, siya misangyaw sa ebanghelyo sa hingpit. Sa wala pa siya mamatay, siya misangyaw sa ebanghelyo sa hingpit. Human niya ipadala ang 12 katinunan, si Jesus milakaw usab aron sa pagwali. Wala lamang niya gipadala ang iyang mga disipulo o matinunan, apan nagwali usab siya. O sa salabing dako nga mga butang nga gibuhat ni Jesus mo ang personal nga pagsangyaw sa ebanghelyo. Siya mismo ang personal nga nagsangyaw sa ebanghelyo. Atong ablihan sa ikaduhang Timoteo chapter 4. Ikaduhang Timoteo chapter 4. Ikaduhang Timoteo chapter 4 verse 1 ug 2. Verse 1 ug 2. Nagatugon ako kanimo sa tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga magahukom sa mga buhi ug sa mga minatay sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon ug sa dili panahon, magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bugos nga pagkamapailubon o pagpanudlo. Kini nga basahon sa ikaduhang Timoteo, gipadala ngadto kan Timoteo ni Apostol Pablo sa wala pa siya mamatay sa bilangguan sa Roma. Sama kini sa katapusang mensahe o katapusang kabubuton. Mingon siya, nagatugon ako kanimo sa tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga magahukom sa mga buhi ug sa mga minatay sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian.
Aduna pa ba'y sugo nga sama ka seryoso niini dinhi sa kalibutan? Nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga magahukom sa mga buhi o mga minatay sa iyang pagpadayag o sa iyang gingharian. Unsa matanga sa mando ang istrikto ug seryoso? Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon o sa dili panahon. Sa panahon o sa dili panahon nagpasabot nga kinahanglan nimo nga iwali ang pulong kung ang sitwasyon maayo ug sayon nga isangyaw o dili maayo og lisod. Sa wala pa mamatay si Apostol Pablo, mihatag siya og katapusang istriktong sugo ang Timoteo. Ug mihatag siya kanato sa samang sugo. Nagatugon ako kanimo sa tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga magahukom sa mga buhi ug sa mga minatay sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong. Karon, wala na ba tay trabaho o buluhaton? Okay ra ba nga magpuyo o garuhay o yahay nga kinabuhi human maluwas? Ug muduulang kung tawgon kita sa Ginoo? Dili ka na tinuod. Atong hunaon kung unsa kadaggang trabaho ang kinahanglan natong buhaton. Nibalaan ba ninyo kung pila ka mga tao ang nabuhi ug namatay dinhi sa kalibutan nga wala gani makadungog sa maayong balita sa ebanghelyo nga makaluwas kanila? Kung dili kita magwali, kinsa ang maluwas? Sa kasamtangan nga panahon sa Kristyanismo, bisan tuod kini ang panahon sa pagkapopular niini, din adunay daghang mga tinukod sa simbahan, daghang mga pastor o kadtong adunay dako nga kasibot, apan gamay ra ang mga tao nga nagsangyaw sa tinuod nga ebanghelyo. Kinahanglan natong ipaambit sa ang ebanghelyo sa tibok natong kasing-kasing. Kung kinahanglan magunahuna kita kung dili ko mosangyaw, kinsa man ang mosangyaw? Atong hunaon ang matinumanong mga alagad. Sa karaang panahon, ang matinumanon nga mga sulugon nga nag-alagad sa hari sa nasud, nagsugo sa hari hangtod sa kamatayon. Ug ang usa ka matinud-anon nga sundalo nagsakripisyo sa iyang kinabuhi alang sa nasud, alang sa katawhan, ug alang sa espesyal nga misyon nga gihatag kaniya. Dili ba husdo kana? Alang kanato ang Ginoo kinsa mausab ang atong manuluwas ug hari sa mga hari, nagsugo kanato sa pagbuhat niini, sa pagsangyaw sa iyang pulong. Busa, ang labing importante nga buluhaton nga angay buhaton sa mga Kristohanon, nining kalibutana, mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo aron sa paggiya sa daghang mga kalag ngadto sa Ginoo aron sila maluwas. Dili nato mahimong pasagdan kana nga buluhaton. Dili nato mahimong pasagdan kana nga buluhaton. Si Apostol Pablo maingon sa Buhat o Gawa 20:24, apan wala ko pagkamahala nga akong kinabuhi sa bisan unsang pagi, aron lamang mahingpit ko nga akong tinguha ug ang pagkaalagad nga akong nadawat gikan kang Ginoong Hesus sa pagpamatuod sa mayong balita sa grasya sa Dios. Ang pagkaalagad nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagpamatuod sa mayong balita sa grasya sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios namatay aron sa pagtubos kanato gikan sa ato mga sala o sa pagluwas kanato. Kini mao ang grasya. Aron pagpamatuod sa mayong balita sa grasya sa Dios. Aron tapuson kini nga buluhaton, wala nako giisip nga bililhon ang akong kinabuhi alang sa akong kaugalingon. Bisan pa kung aduna ako'y gatos ka kinabuhi dinhi sa unod, mahimo na akong ihalad kining tanan. Kini ba ang misyon nga gihatag lamang kang Pablo? Wala ba kini kalambigitan kanato? Mahimo ba lamang kitang mudawat sa kaluwasan magkinabuhi nga komportable ug dayon mo biya nining kalibutana? Dili gayud unta kana mahitabo. Unsa imong isulti ining atubang nimo sa Ginoo? Namatay ako alang kanimo, gilukat ko ikaw gikan sa imong mga sala. Unsa man di ay? Unsa man ang imong gibuhat? Pila ka sa mga apostoles ug sa mga Kristohanon ang namatay samtang nagsangyaw sa mayong balita. Naibalo ba kamo kung pila ka mga tao ang gilutos, nagula silang dugo ug namatay aron kining maayong balita makaabot kanato karon? Nakinabuhi kita nga puno sa kaharuhay kayahay. Ug tungod kay ingon niini ang atong kinabuhi, daghang mga tao ang paspas nga nagpadulong sa impierno ug dili kini angay nga mahitabo. Kinahanglan natong hunaon nga ang usa ka kalag mas bililhon kaysa tibuok kalibutan. Ug kung kita magwali sa ebanghelyo ngadto sa mga tao, ang Dios mulihok sa atong taliwala.
Ang Dios dili mo lihok pinagi sa mga tao nga walay interes o walay pagtagad sa iyang buhat. Mga tao nga walay tinguha sa paghimo o mga sakripisyo alang sa ebanghelyo. Ang Dios walay gibuhat pinagi sa ingon ana nga mga tao. Dili siya makabuhat og bisan unsang butang pinaagi kanila. Ang Dios nagtinguha sa pagbuhat og mas dakong buluhaton pinaagi kanato. Apan ang apostol nga si Pablo maingon, wala na ko giisip nga bililon ang akong kinabuhi alang sa akong kaugalingon. Karon atong tanawon ang ikaduhang Korinto chapter 11. Ikaduhang Korinto chapter 11. Verse 23. Verse 23. Ikaduhang Korinto chapter 11 verse 23. Mga ministro ba sila ni Kristo? Nagasulti ako nga daw buang. Ako labi pa sa mga kabudlay, labi pa sa mga bilangguan, labi pa sa mga hampak, labaw pa nga dili masukod sa mga kamatayon, masabog sa mga Hudyo, nakalima ako nakadawat og kapatan ka mga hampak. Gawa sa usa, nakatulog ipuspusan ako, nakausa gibato ako, nakatulo nalunod ako, usa ka gabi o usa ka adlaw nga dito ako sa laod sa dagat. Sa mga pagpanaw nakadaghan ako sa mga katalagman sa mga suba, sa mga katalagman sa mga tulisan, sa mga katalagman gikan sa akong mga katagilungsod, sa mga katalagman gikan sa mga hintil, sa mga katalagman sa kalungsuran, sa mga katalagman sa kamingawan, sa mga katalagman sa dagat, sa mga katalagman sa taliwala, sa mga bakakong mga igsuon, sa kabudlay o kahago, sa mga pagtukaw nakadaghan, sa kagutom o kauhaw, sa mga pagpuasa nakadaghan, sa katugnaw o sa kahubo, dugang sa mga butang nga mga sa gawas lamang, may nagapiit kanako sa matag adlaw nga mao ang pagkagool tungod sa tanang mga iglesia. Ang mga gisulti ni Apostol Pablo dili lang kay mga pulong sa dihang iyang gipahayag nga wala niya giisip ang iyang kinabuhi nga bililon sa buluhaton sa pagsangyaw sa mayong balita. Ipamatud-an niya kini pinaagi sa kinabuhi nga iyang gipamuhi. Si Pablo nagisgot bahin sa kanunay nga pagkabilanggo o kanunay nga pag-atubang sa kamatayon o maingon nga 5 ka beses ako nakadawat gikan sa mga Hudyo o 40 ka latigo kulang sa usa 3 ka beses ako gibunalan og mga sungkod. Ang grabe nga pagbunal mahimo makamatay kun sobra ra. Gibato ako, gitalikdan nila siya. Nagtuo nga patay na siya apan naluwas siya og nagpadayon sa pagwali sa ebanghelyo. Giatubang niya ang daghang mga kakuyaw o giantos, ang kakugi o kalisdanan, mga gabi nga walay katulog, kagutom o kauhaw, kasagaran walay pagkaon, katugna o kahubo. Unsa ka kadako nga pagantos ang giantos ni Apostol Pablo? Tiliwala ni mga kalisdanan, giwali ang ebanghelyo. Apan tungod kay nagpuyo man kita sa kahayahay o kaharuhay, moingon mo kita nga dili kita andam nga maningkamot alang sa buluhaton sa pagwali sa ebanghelyo. Kung mulihok kita sa bisan unsang pagi, bisan unsa pa kini kagamay, daghang mga kalag nga padulong sa imperno ang maluwas. Dili kita angay magdinalo sa atong kaugalingon kung bahin sa buluhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kini gayud ang hinungdan kung nganong napabilin kitang buhi niining kalibutana. Kini ang labing dakong sugo nga gihatag sa Ginoo sa Marcos chapter 16 verse 15. Ang katapusan mga pulong ni Hesus sa wala pa siya musaka sa langit, og siya maingon kanila, lumakaw kamo sa tibok nga kalibutan, nagiwali ninyo ang mayong balita sa tanang binuhat. Ang mutuog mapabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuog pagahukman sa silot. Ang atong Ginoo, ang Ginoo sa kaluwasan, ang hari sa mga hari, mao kina iyang katapusang sugo sa wala pa siya mobiya. Lakaw kamo sa tibok kalibutan, nagiwali ang maayong balita sa tanang binuhat. Kung iwali ang mayong balita, ang mga tao mutuog, mudawat nini, maluwas sila. Kini maong gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tanan niya mutuo. Kung iwali ang mayong balita, ang usa ka makasasala, gitagana alang sa imperno maluwas. Aduna pa ba'y mas labaw nga buhat kaysa niini? Naluwas na ako, apan aduna pa'y pipila sa ako mga parinti o mga sakop sa pamilya nga wala pa makabaton sa kaluwasan. Ang pagwali ba ngadto sa kaugalingong pamilya, maulang ang angay natong buhaton?
Sapagkat tinud samtang kita nagkinabuhi pa sa unod, natural lamang alang kanato ang pagwali sa ebanghelyo ngadto sa atong mga pamilya, mga parente, ug niadto mga suod kanato. Apan, inigabot nato sa langit, wala na ni mga bugkos sa pamilya, ang mao mga natural nga pagbati ug yutan-ong relasyon alang lamang kini sa atong panahon dinhi sa kalibutan. Sapagkat tinuod walay kalainan sa pananaw sa Dios kung akong pamilya ba o ang uban nga mga tao ang maluwas. Kung usa ka tawo gusto lamang mosangyaw ngadto sa iyang kaugalingong pamilya ug walay interes sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa uban, kana dili tako sa pananaw sa Dios. Karon kinahanglan kitang maningkamot aron daghang mga kalag ang maluwas pinagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Busa sa Roma 16:3-4, mingon si Apostol Pablo, pangmustahan ninyo si Priscilla ug si Aquila, nga akong mga katabang di kang Kristo Jesus, nga tungod sa akong kinabuhi, gibutang nila ang ilang mga liog. Si Priscilla ug si Aquila, mga Hudyo nga nakadawat sa kaluwasan. Sa diyan nagsangyo si Pablo sa mayong balita dito sa Korinto, nakig-uban sila kaniya sa pagpangalagad. Naghimo sila og mga tulda, kanang ilang trabaho. Apan si Priscilla babae, matungod kang Aquila, ang ngalan pa lang nga Aquila, usa ka ngalan nga kusog paminawon. Dawiya sa lalaki dili ba? Ug ang Priscilla, usa ka ngalan nga hinay o malumo paminawon. Ngalan sa babae ngano nga nganukha nga ang ngalan Priscilla ang unang giisgutan, talagsaon si Aquila. Apan labaw pagayod katalagsaon si Priscilla. Gitawag sila ni Pablo nga makauban sa pag-alagad. May tungod kang Priscilla ug Aquila, maingon siya nga gibutang nila sa peligro ang ilang kinabuhi. Alang kaniya, sa inyong unahuna, gihatag ba nila ang ilang kinabuhi alang lamang kang Pablo? Dili, gihatag nila ang ilang kinabuhi alang sa mayong balita nga giwali ni Pablo. Busa samtang nagsangyaw si Pablo sa nagkanilaay mga dapit, padayon sila mikuyog kaniya ug miwali sa mayong balita uban kaniya. Si Priscilla ug Aquila, tinuod gayud nga talagsaong mga tao. Sa Filipos chapter 4 verse 3, atong nakita nga adunay mga igsoong babae sa iglesia sa Filipos. Si Pablo maingon mahitungod sa kay sila na naghago uban kanako sa mayong balita. Sanglit naghisgot man siya bahin ini mga babae, sila mga igsoong babae diya sa pagtuo. Adunay mga babae o mga sisters na nakig-uban kang Pablo sa paghago alang sa buluhaton sa ebanghelyo. Tabangi kini mga babae, kay sila na naghago uban kanako sa mayong balita. Uban kang Clemente usab, ug sa uban kong mga masikatabang kang kansang mga ngalan ana sa basahon sa kinabuhi. Dili lamang kinasulat ang ilang mga ngalan sa basahon sa kinabuhi tungod kay sila naluwas, apan gitawag usab sila ni Pablo nga kini mga babae kinagkugi sila uban kanako sa ebanghelyo ug giisip akong mga kauban sa pagpangalagad. Adunay mga igsoong babae nga aktibong nag-alagad sa ilang kaugalingon alang sa buluhaton sa ebanghelyo sa diyang nagbiyahe si Jesus. Ug ang iyang mga tinun-an, adunay mga babae usab nga nag-alagad kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sumala sa natala sa Lucas, ug sa diyang namatay si Jesus sa krus, adunay mga babae nga misunod kaniya hangtod gayud sa tiilan sa krus. Bisan karon daghang mga igsuon nga nagtinabangay alang sa kaayuhan sa mayong balita. Sa Colossus chapter 4 verse 11, human niya gisgutan ang pipila ka mga ngalan, si Pablo maingon, kinsa sila mao lamang ang mga masikatabang nako alang sa gingharian sa Dios. Mga tao nga nagtinabangay alang sa gingharian sa Dios. Mga tao nga samtang nagpuyo nining kalibutana, nagtinabangay alang sa gingharian sa Dios. Dili ba usa kana kanindot kaayo nga pahayag? Dili kinahanglan nga mapakita nga impresibo sa unod-nun o kalibutanon nga diwa. Huna-hunaa ang usa ka tawo nga samtang nagpuyo dinhi sa yuta, nagtrabaho alang sa gingharian sa Dios. Usa ka tawo nga nagpuyo sa panahon apan nagtrabaho alang sa kahangturan. Usa ka tawo nga nagpuyo sa material nga kalibutan apan nagtrabaho alang sa espirituhanong mga butang. Dili ba kana tinuod nga talagsaon? Apan kinsa ang tinuod nga makasabot niini? Alang sa mga Kristohanon, bisan unsa pa ang ilang panginabuhian, usa lamang kapaagi aron matuman ang katuyuan sa kinabuhi. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo, ang buluhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo, mao kana ang kinahanglan natong buhaton. Si Kristo nga katumbas sa Dios mibiya sa iyang posisyon sa himaya o pagkapareha sa Dios, nagsulob og tawhanong panagbuhay miani sa yuta
ug gituman ang buhat sa kaluwasan pinagi sa pagkamasinugtanon bisan hangtod sa kamatayon sa krus. Tungod kaniya, kita mga naluwas kinahanglang magpadayon sa buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang mga wala pa maluwas nagpuyo nining kalibutan na aron sila maluwas. Ug wala sila makaamgo na ini, dili ba? Mapailubon silang gihulat sa Dios hangtod nga madawat nila ang kaluwasan. Ano nga kita nga naluwas, buhi pa? Nabuhi ba kita tungod kay dili na kita mamatay? Nakinabuhi ba kita tungod kay adunay daghang pang mga butang sa kalibutan nga makapalipay kanato? Dili. Aron uba mga tao maluwas. Kini usa ka dili kalimod nga kamatuoran busa unsay angay natong buhaton? Sa Ezekiel chapter 3 verse 17, ang Dios mingon kang Ezekiel, anak sa tao, gihimo ko ikaw nga magbalantay alang sa balay sa Israel. Busa pamati sa pulong sa kong baba, ug hatagi sila o pagpasidaan gikan kanako. Sadya nga ako moingon sa taong dautan, sa pagkamato di ikaw mamatay, ug ikaw wala maghatag kaniya sa pagpasidaan, ni magsulti sa pagbadlong, sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan, aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Among tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan. Apan iyang dugo pagapaninglon ko, diha sa imong kamot. Apan kung ikaw, magapasidaan sa dautan, ug siya dili mo biya sa pagdautan, ni siya sa dautan nga dalan, siya mamatay sa iyang kasalanan, apan ikaw, naluwas mo ang iyang kalag. Kung dili na to iwali ang ebanghelyo. Ana ka nato ang tulubagon. Apan kung iwali na to kanila ang ebanghelyo, ug dili nila dawaton ang kaluwasan, dili na kita manubag ni ana. Ang pagkapakya sa pagwali sa ebanghelyo o sa kadakong sala, nasabtan ba ninyo kini? Sa unang Korinto chapter 9 verse 16, si Apostol Pablo maingon, kay kung ginamantala ko ang mayong balita, kay alaot ako, kung dili ko igamantala ang mayong balita. Ang atong lantawon sa Proverbio Kawikaan chapter 24 verse 11 hangtod sa 12. Proverbio chapter 24 verse 11 hangtod sa 12. Verse 11 ug 12. Luwason mo kadto nga dala ngadto sa kamatayon ug kadto mga nang naandam na aron pagapatyon tanawa nga sila mo magunitan. Kung ikaw moingon aniya karon wala kami manghibalo niini, wala ba siya nga nagatimbang sa mga kasing-kasing magunahuna niini? Ug siya nga nagabantay sa imong kalag, wala ba siya mahibalo niini? Ug wala ba siya magabalo sa tagsa ka tawo sumala sa iyang buhat? Kini nga bersikulo adunay lawom nga pagsabot. Luwasag katong gidala sa kamatayon. Katong wala pa maluwas, padulong sa imperno. Hangtod karon, pila ka tawo ang gitultulan o nahulog sa imperno kada adlaw? Luwasag katong gitultulan sa kamatayon, pugnging ang mga napandol paingon sa ihawan. Ayaw sila tuguti nga moadto sa imperno. Mao kini ang gipasabot niini. Kung ikaw moingon, aniya karon, wala kami manghibalo niini. Wala ba siya nga nagatimbang sa mga kasing-kasing mag-una-una niini? O siya nangabantay sa imong kalag, wala ba siya mahibalo niini? Pananglit moingon ko, wala ko masayod kung moadto ba sa imperno kanang tawhana. Wala ko masayod bakak kana. Human gipatay ni Cain si Abel, nangutana ang Dios kaniya. Asa man si Abel? Ngay mo igsuon. Nitubag si Cain, wala akong masayod. Tigbantay ba di ako sa akong igsuon? Unsa man nako pagkahibalo. Mao kana ang iyang gisulti human niya gipatay human niya siya gipatay. Umingon ang Dios ang tingog sa dugo sa may igsuon nagatuaw kanako gikan sa yuta. Ngali wala kita makapatay og tao sama sa gibuhat ni Cain apan kung aduna pay mga kalag nga mahimong maluwas kung adunay tao nga padulong sa imperno ug makatabang kita kanila nga makakaplag sa kinabuhi pinagi sa gamay lang nga pagpaningkamot apan napakyas kita sa pagtabang o hinuon ipasagdan lang sila nga moadto sa imperno. Dili ba kana sama ra sa pagpatay? Pananglit na nalumos. Kung kitabangan pa nako siya bisan gamay lang nabuhi pa unta siya. Apan tungod kay ako busy o tungod kay ako naguna-una kung ako mutunog sa tubig ang ako mga sapot mabasa. Ganong milakaw. Unsang isulti kanako niadtong manalumos. Talawan ka kung gitabangan pa kunimo bisag gamay mabuhi pa unta ko.
Wala kay kalainan sa mga tao, mipatay ka nako. Dili ba siya moingon ni ana? Wala ba kamo masayod? Wala ba kamo makaamgo nga kung kanang tawhana mamatay nga wala maluwas siya madto sa impierno? Mao kini ang katuyuan nga mga Kristiyano nagkinabuhi nining kalibutana. Kini ang labing dako nga sugo sa Ginoo ug ang misyon nga iyang gisalig kanato. Busa makaingon ba kita nga kini dili importante? Ang pagsangyaw ba sa ebanghelyo alang lamang sa mga pastor o mga ebanghelista o mga evangelist? Ang tanan nga mga Kristohanon, mga ebanghelista, apan ang mga ministro mao kadtong nagahin sa ilang kaugalingon sa tibok panahon sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang mga buhat 6:4 nag-ingon samtang kami sa among bahin magahin sa among kaugalingon sa pag-ampok sa ministeryo sa pulong. Sila mga individual nga wala mangita o ubang mga trabaho paninuon nagahin sa ilang kaugalingon sa hingpit sa pagsangyaw sa ebanghelyo. May tungod kaninyo, mga igsuon kamo nagtrabaho, nagpadagan og mga negosyo ug nagkugi alang sa pag-ebanghelyo. Kini usab usa ka matang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Dili ako makaadto isip usa ka misyonaryo apan makapadala ako og usa. Naibalaan ba ninyo kung pila ang gikinahanglan aron masuportahan ang usa ka pamilyang misyonaryo? Bisan kung dili ako maadto isip usa ka misyonaryo, dili ba ako makaapil sa buhat pinagi sa pagtabang sa pagpadala og mga misyonaryo? Gamiton na to ang oras nga gihatag kanato sa labing makahuluganon nga paagi. Buhaton nato kini aron daghang mga kalag ang maluwas niining retreat ug aron kita makadala og kalipay ug himaya sa Dios. Sa Jeremias chapter 8 verse 20, ang pagpangani miagi na ug ang ting-init natapos na ug kita wala mga luwas. Milabay na ang panahon sa ting-ani ug nagsingabot na ang mating tugnaw apan wala gihapon sila maluwas. Nasabtan ba ninyo kung pila ka mga kalag ang nagpaabot nga maluwas? Ang mga hinog nga lugas sa kaumahan kinahanglan anihon sa dili pa matapos ang panahon. Ang mga lugas na paabot sa mga himan sa mga mag-aani apan walay miabot. Mao kana ang hinungdan nga si Jesus miingon sa pagkamatuod ang anihon daghan apan ang mamumuo diri yutra. Abunda ang anihonon apan diutay ra ang mamumuo. Ang daghan pang uban mga trabante ang natulog sa espiritual nga paagi. Ang proverbio o kawikaan 10:5 nag-ingon kadto nagkatulog sa ting-ani mao'y usa ka anak nga nagapakaulaw. Sa dili pa matapos ang panahon sa pag-ani, dili ba angay nga mangulikta kita bisan usa ka punuan sa lugas? Bisan ang mga bata kinahanglan nga mobuhat niini. Ang katapusang pag-ani hapit na matapos. Dili nato angay usikan ang atong panahon sa pagpangandoy sa mga butang nga walay hinungdan. Mao kini ang hinungdan nganong ang ikaduhang Pedro Chapter 3 verse 8 to 9 nag-ingon, sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig, ang usa ka libo ka tuig sama sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan mahitungod sa iyang mga saad. Dili buot nga dunay malaglag kundi nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. Nining panahona samtang ang Dios mapailubon nga nagulat, kinahanglan natong iwali ang ebanghelyo, kinahanglan kita magplano daan bisan alang niining summer retreat. Nasabtan ba ninyo kinahanglan kita magplano daan, magampo alang sa mga tao? Imbitahon sila sa retreat, makisulti kanila balik-balik ug ipakita kanila ang kaayo o grasya. Unya ang Dios molihok sa ilang mga kasing-kasing. Dili na to angay usikan ang atong panahon sa walay klarong katuyuan. Aduna kita tulubagon, kitang naluwas, nga adunay seryosong katungdanan sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga wala pa maluwas. Aron makadungog sila niini og maluwas usab, busa mahitungod sa malabot nga retreat. Gihawag ko kamo nga magplano, magampo o mangandam og sayo aron daghang mga kalag ang maluwas ug matuman ang dakong buhat sa Dios. Nangayo usab ako sa inyong kooperasyon niining maong paningkamot. Bisan unsa ang atong pagabuhaton, kinahanglan natong planuhon og andamon kinidaan. Pinagi lamang ni ana kita makapaabot og malampusong resulta. Magampo kita, magampo na ta. Among maluluyon nga Dios Amahan, aron luwason kami kaniadto nga layo kanimo na kinabuhi sa sala, gidawat sa Ginoong Hesus ang tunglo paghukom nga angay unta kanamo. Mapasalamaton gyud kami nga pinagi sa bililong dugo nga giula sa Ginoo dito sa krus. Gipasaylo mo ang among mga sala sa walay katapusan o giluwas mo kami. Dili tungod sa bisan unsang among kaugalingong mga buhat. Ang among mga lawas o kalag gipalit pinagi sa dugo sa Ginoo. Busa, iya na kami kanimo. Tabangi kami, Ginoo, sa pagpahibalo ngadto sa mga nawala nga kalag niining kalibutana.
sa tibok namong kinabuhi. Bahin sa dako o kay bulungan na grasya nga imong gihatag kanamo ug pinaagi nini matuman ang dakong buhat sa Dios samtang daghang mga kalag ang maluwas. Dugang pa samtang nagkaduol ang summer retreat, liguna ang mga kasing-kasing sa mga igsuon o gamita sila sa gamahanang paagi sumala sa imong kabubuton. Ang matuman ang dakong buhat sa Dios ug daghang mga kalag ang maluwas, hinaot nga daghang mga kalag ang maluwas pinaagi nining retreat. Kini among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.